Ayan o, kill switch. Open natin yung motor. Yan, naka-open na. Then, click lang natin yung B. Mamamatay na siya. Ayan, namatay. Hindi po siya ma-open. Kahit na anong gawin nyo, hindi po siya ma-open. Click nyo lang po yung A para ma-open uli. Click ko yung A. Then pwede na siya i-open uli. Yan. Safe na safe po ang motor nyo. Kahit manakaw. Papatayin uli natin. Click lang yung B. Patay yung makina. Hindi ma-open hanggat hindi nyo pinipindot yung letter A. Pindot ko yung letter A. Pwede na siyang i-open uli. Okay. Safe na safe. Thank you.